tingog. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. May buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Enero 18, 2021. Kamusta na matag Lunes, ang mga ipakita ka rin yung mga front pages sa mga pamantalang lokal o national. Pumukutlo sa kami, pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskot-iskot kami sa mga butang may labot ang lungsod. Ang basahon ng inyong mga text messages, kaya parangat nga itong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny De Los Santos, Rabacalog, sama sa nahandan. Kaba na ito at yung partner matagbuntag kung si Hal Maluano Inocando Tabar. Cons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. O sa di patamo padangat sa itong front pages, at usang unahon ang atong latest weather update. Ikas pag-asa maktan, Sir Jomar Eclarino, may buntag. Yes, good morning sa tanan o sa tanang tig pamino. Kanitong latest weather update, karong adlaw. Ganihang alas 3 sa buntag ang sentro ng low pressure area natong gimonitor na asa 100 km habagatang kasadpan ng Cotabato City. Nakasulod kini sa intertropical convergence zone na nakaapekto sa may Mindanao kasama ang Palawan. Ang tail end ng frontal system ang paday nakaapekto diri sa may eastern section sa southern zone. Kini ang panagtagpo ng bugnaw na hangin gikan sa Amihan ug ang init na hangin gikan sa dagat Pasipiko. Northeast monsoon na nakaapekto sa abambahin sa Luzon. Ang tibuok sa Visayas, kasama na ang probinsya sa Cebu, makasinati ang madag-umon na kalangitan, ug naay katag-katag na mga pag-uwan, ug kini mga pagpanugdog ug kilat, mugna kini sa combined effect ng low pressure area ug intertropical convergence zone. Magdala kini usahay na kusog na mga pag-uwan, na posible ang mga flash floods ug ang landslides. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm rainfall advisories, kasama na ang heavy rainfall warnings. Hineng ito na sa kasarangan na hangin masinati sa tibuok sa Visayas. Huwag ang kadagatan, malinawan ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Adlaw misilang kaninang alas 6 sa isa buntag ug musalop alas 5:43 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 8:01 karong buntag. Gikan diri sa Mactan pag-asa Visayas. DOST, Jomar Clarino. Dagang salamat Sir Jomar Eclarino ug maayong buntag ninyong tanan dinas pag-asa Mactan. Karon arita sa tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug national atong unahon ang SunStar Daily. Sa SunStar Daily, sinulog 2021 ends with little fanfare amid ongoing pandemic. Sa superbalita sa SunStar, legal officer ug konsihal apil sa nadakpan sa tigbakay sa lungsod sa Tuburan nga Gironda. Sa The Freeman, after Vice Mayor Mike Rama asks for help, IATF official returns today. Sa Banat News, sa The Freeman, kasong pagpatay kang attorney Wi, gunman ni Kumpisal. Sa Philippine Daily Inquirer, Sinovac jabs varying prices raise alarm. Sa Philippine Star, Philippines getting all vaccines that China can spare. Sa Manila Bulletin, Senate seeks further inquiry on COVID vaccine rollout. Sa Balita, tatlong sundalo patay sa ambush. Ug sa Tempo, chopper crash. Maukatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa tong pagbalik atong ipadangat kanay mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello,
Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ugkoy, sakit akong tuhod, i-blackout nako. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha no, mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ta ag resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Feel products. Prepare to experience better with Feel Fiber. Two great services for one low price. Digital cable TV. Go digital and enjoy more than 100 channels. No additional charge on premium channels. Pure fiber internet. Fast, consistent, and reliable. No data capping. Watch, surf, and save with Feel Fiber Bundle. As low as 1,299 pesos per month. Indulge to your favorite channels and experience better with fast and reliable internet connection. Experience better with more premium TV channels. With prompt customer assistance and technical support. With fast and reliable internet connection. Get connected now with Feel products and prepare to experience better. Now available in Valencia and in selected areas in Dumaguete City and Cebula. And we promise to expand our services coverage. For more information and inquiries, visit us at Feel Products main office, North National Highway, Bantayan, Dumaguete City. Or email us at info@philprod-dgte.ph. Let your appetite be just right at Sixto and Bining Meat Store. Sixto and Bining Meat Store specializes in chorizo, tocino, beef and pork tapa. Sixto and Bining Meat Store is located at stall number 4849, unit 1, meat section at the Carbon Public Market, Cebu City. With telephone numbers 256-1581 and 259-6569. It's the place where you can find the best meat deal in town. Buying your fresh meat at a low price? Come to Sixto and Bining Meat Store. Discover the beauty of the Philippines. The country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! We'll be right back.
Karang Jalaw sa Bumaing Buntag Pinoy. Taga kay nalingaw kagahapon ko sa atuang sinulog 2021. Pag-replay na to sa atuang mga katong mga kampiyon ng labay ng katuigan. I think from 1994 ko, no? Mm-hmm. Up, up yes. to 2020. Kutob sa nakaya sa itong kutob sa nakaya sa itong mga files. But I'd like to take this opportunity to say thank you di ay no to the team sa ato ang gitunga man to na mugduha to the news department led by Dennis Tabar ug sa production led by Direk Jenerica Vidad no silang Jurex moy nag sigig andam alto and then the features were sa news ug nila ni Ma'am Annie nilang sa TOC ni Ma'am Joanne na moy nag andam sa katong mga I forgot the name of it katong mga gipanggamit sa mga designs and graphics unya sila si Ma'am Inda ug sila Sir Anton. So over the weekend kami ang kuan kanang team White Tulganay kay nagsigandam para mahapsay gid to no nya sa news pod si Rodel moy nagtahi sa tanan adtong gisumpay-sumpay nga mga nagkalain-lain nga mga features and reports. So thank you kay ninyo. Si Tatay Dodong really wanted to do that para sa atong viewers kay iya gyud nang tinuig no every year iya gyud nang halad. And when he told me last week ingon siya nga day ato gining pangitag paagi ato gining buhaton and so we came up with that and thank you for the trust sa gihapon og para sa ato ang Senyor Santo Niño nagampo ra gyud mi holiday gihapon nga unta kanang walay kanang major nga problema no nay ungot-ungot gamay but all in all it was the best that we could come up with and as Tatay said it was kanang kuan ko no our offer to Senyor Santo Niño ug sa mga Sugbuanon. We hope nga nalingaw sa datong viewers. It was seen on live stream, it was seen on free TV and on YouTube. So manginaot ko daghan man pong mga nagposted to atong mga kaigsuonan here and abroad ng Pit Senyor. Manginaot mi nga kanang among dalit ninyo nakapalipay ug nakapawa sa laay ug kamingaw sa ato ang mga pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Thank you. Thank you ninyong tanan. It paid off, no? Ang inyong kaago. It was very successful. Halat. Tatay Dudong, ninyo na tanan sa atong balaang bata, Senyor Santo Niño. Which Senyor? Pero, murag mikitiw ng dila sa mga libakiro ko. Nagkikitiw? Kitiw. Mikitiw ang dila. Limang gana. Kuan, si Mayor Labella Mangod, wa makatambong na itong celebrated and pontifical mass dito sa Fort San Pedro. Mm-hmm. Aron pag-abli sa ilang virtual celebration sa sinulog kagahapon. Doon na si sila virtual presentation ng taon. No? Mm. Pwede ang ipangunta na si Mayor Labella, niyon siya wa kumakaad to, sige lang. I had other matters to attend to. I also went to a check-up, but I am feeling fine. Tuma ni Edgardo Labella. Doon na siya, ako rin siya magkanto, pagdilang, kay doon ako iuban nga mga butang akong yatiman, bugo niya, nagpa-check-up sa ko, pero maayo ang akong panglawas. Ma, paniya. Ang mga opisyal nga mitambong sa to grace the Holy Eucharist was a short program of si Vice Mayor Michael Rama, Governor Gwen Garcia, City Councilor Don Ontiveros, si Joel Garganera, Jerry Guardo, og Sinulog Foundation Incorporated Executive Director si Elmer Giorgio Labella. Without Labella, si Rama mo'y mideklarar sa formal opening sa virtual activity. Una si Rama, in a short note, nagkanayon na the mayor asked him to take care of everything. Sometimes he was away to take a much-needed rest. Since the ritual showdown, street dancing, and the other activities were canceled, the Sinulog Foundation Incorporated streamed a rewind of the previous winning performances of contingents. Ko pareha to ako, so what kita ba ko? Kita ba ka? Yeah, actually nangayo sila guban ko answer. Nangay sila gamang files na to ah.
Diin man nila dipakita. Dito sa plaza, I think. Facebook lang. Murag sa ilang Facebook. O, murag sa ilang Facebook or sa ilang site. Okay. Akong giingon nga mikita o rin dila kung sumod kay dugay namang guning gisgutan good. Wala ba yung gumutuhon ini na masakiton ko no si Mayor Edgardo Leveria. Niya, si Mayor Leveria, akong naibawan, yung pirahan mo na ito para sa kuwa. Kanang pan ba? Kanang gallstones, gallbladder stones. Og wala man ako, wala man gari ko'y agis inupirahan, hindi pa agis mga baba. Ang ako, anong dermesis. It's no longer a major operation kung maura na. Pero, mauni, katong kinin-check-up kanyanto, niya karon doon na siya check-up, I don't believe that sa kuwan na ni, sa gallstone ni maura. Dili tingay gallstone, kung dili ang gallbladder, gilgitang-tang, that's a different matter. Karang updo pagyod cons, dili ang bato na nasun sa updo. So anyway, we wish the mayor, to get well soon. And, well, you're taking a much needed rest and kinang lang, rest lang kay aron tingnan ta mahupay-hupay ng tanan niya kabalik sa trabaho. In the meantime, it's Vice Mayor Mike Rama. Katong giingon ni Mike Rama na itong Domingo nga, while the mayor is not away, the mayor is away, siya lang sa mo take care of everything. Masabay mo pasabot na ito. Dili pa mo report si Kwan? Di pa mo report si Mayor Edgardo Leveria City Hall karon? Probably. Kay nga naman nga Kwan, di ba? Kay nga nung niingon man, wala siya. Pero niingon siya, matod pa, wala siya makaadto. Sige lang, kay had other matters to attend to. I also went to a checkup, but I'm feeling fine. Pero, I don't know. So, giingnan man ko na siya. Nasa free man karon ron. Niingon, Rama, ako na lang basahon word for word, ha. Rama, in a short note, said the mayor asked him to take care of everything while he was away to take a much needed rest. So, if we were to understand this, it wasn't just a check-up, diba? It was a check-up, then a rest. I don't know. Anyway, may iba man na nato report pa karong adlaw. Mm-hmm. Okay, paan maroon? Work day maroon. So, kung dili siya mo report, sir, mukitiw na sang mga di... Kila ni nga itong mga... Sige ni... But you know, oh, di ba? Murag taod-taod naman yung kitiw-kitiw. Unya, speaking of... Taod-taod bang iba? Wala din sa kasiguro. Tinood. The mayor, who can... Well, but the mayor said that he's fine. So, take it from him. Let's take it from him, kay he knows his body better. Speaking of hospitalization, sir, I was so happy yesterday to see Archbishop Jose Palma na maugyoy ng ulo sa Pontifical Mass sa Alasay sa buntag dito sa Basilica. No? It was something para nako nga ka nang makahappy natong mga Sugbuanon o mga deboto, because a day before, he was reported nga na ospital, giadto sa Tambalanan for COVID-like symptoms. And so, the whole community was praying for him and praying that unta, sipunog ubulang, no? And it's not ang gikabalakan na COVID. During the Misa de Gallo, I remember si Archbishop Palma mentioned nga iyang pamilya na igo sa COVID, no? There in Iloilo. But yesterday, although probably basig nagbasin lang sagmoy atong pagsabot, no, kay kanang nakadungog man tag report nga hospitals na ato siyag tambalanan, medyo di siguro as kanang uptick as he was before, smiling kaayo, but I love how Archbishop Palma really made an effort to kanang celebrate the misa, no, alang sa kapistahan sa Balaang Bata. And he said yesterday, ang iyahang humili was very beautiful when he said something about kanang dili magpada sa kahadlok, kanang dapat matud pa, ingon siya kagahapon nga,
daghan ko nung higayon nga ang atong magpabilin sa atong dughan ang kahadlok apan kagahapon ingon siya karong adlawa ang Santo Niño nagsulti kanato nga pagtuo over kahadlok. Ato ko nang ibutang ang atong pagsalig ni ining gamay nga bata kay small but powerful. And that was a very beautiful reminder, no, especially because for the first time in many, many years, no, or for the first time perhaps in the history of this celebration of Sinulog, was the first time nga mingaw kaayo ang kadalanan, buhay ka ng physical nga pag-adto sa physical novenas, kaya na-cancel in the middle of the week, wala tanan, wala ritual, wala street dancing. But it was a beautiful reminder nga di ta magpada sa kahadlok ug atong ipatigbabaw ang atong pagtuo sa balaang bata. Yes, pero amping lang. Tinuod, kanunay. Kanya, speaking of coronavirus, si Mayor Mike Rama, nangayag panabang. Nadto sa retired Major General Melquiades Feliciano, ang chief implementer din is Kabisayan sa National Interagency Task Force for COVID-19. Munang mani sa Subo karong butaga, aron kinigi confirm na sa The Freeman kagahapon, si Feliciano nagkanayon nga iyang bisitahan ng Emergency Operations Center ang EOC sa syudad, buhok ini command center sa COVID-19, wa siya may expound, wa niya i-explicar pag-ayo kung sa iyang purpose sa pagbisita din eh. But it is happening days after Cebu City registered consecutive double figures in new COVID-19 cases daily, as high as 61 cases in January 15 alone, karong tao-tao, dato man tayong naamatay kwan, nampi update nini, to just the first half of January, 9 have died from the virus. Kunya, di na kinahanglan nga mo-explicar si Major General Melquiades Feliciano nga nung kung siya katarungan niya ni siya, biguwa naman nga si Mike Rama na nga ipanabang niya. Sa may panabang niya yung pangayang Mike Rama di ay. Ug ngano sad ganangayo nganong si Mike Rama ug nganong dili ang Cebu City government represented by the mayor ug ang EOC through the deputy implementer nga si Joel Garganera. Yes, yes. Munay tinuod. Karon I don't know if Vice Mayor Rama was acting as an acting mayor already because he was delegated sort of by the mayor while the mayor is resting. Mukha na. Pero murag, ano, murag, kinigong mga ikaw panabang, murag, grabe na kayo yun. That means, grabe na gina yung pag-abutang na to din eh. Basig proactive lang sad si Vice Mayor, may acting mayor na itong tawag niya ron ha, kay kanang murag on leave. If I'm not mistaken, murag ato masabot nga basig on leave, no? Probably today or over the weekend. So, kanang basic proactive lang sad siya sir nga iya lang sang gi advance mindset ba iya lang giunhan tungod kay iyang gi anticipate nga basig mo balik kay untas karaan tungod aning padayong pagsaka sa mga kaso di Cebu City. Abi nimo kanabang mingon ni ana no? I'm not blaming the vice mayor, that's perfectly right to do it, no? Because if he believes really nga it's really alarming, that alarming already, as if pareha ka na ito nga, nag-enhance pa ta, community, quarantine pa ta. But murag maingon na ito nga, murag mainsulto ang mayor ni ini. And also ang atong deputy implementer na si sa EOC, na si Konsehal Garganera, Joel. Kay, it would have been Joel who will be requesting his boss to come over, di ba? Di ba yung boss? Nga nung it took the vice mayor, or you call him acting mayor, I don't know, pamita kalibutan, nilib ba gini, paghapon, di ba, kutub itong pagpahuay ni Mayor Edgardo Lebelia. But, you know, it's very fast. Murag,
Uratan ta. Uy, nga naman, ngayon naman tanabang. Muna, nga, incidentally, Feliciano confirmed his visit after Vice Mayor Michael Rama said he would want Feliciano and Secretary Roy Shimato, ang overseer sa IATF, to check the situation in Cebu City. Okay, I'd like to think nga aware gihapon sila sa mga panghitabo, no? Because I know for a fact that they have a group chat with the barangay captains, with the EOC, some key personalities in the city, and si Feliciano. So, murag kasabot mga mo si Feliciano, if I'm not mistaken, is Bisaya or kasabot og Binisaya. And naa siya nga to sa group chat, mga ilan man, ano mo kung nakabasa ba, kay makasin man, no? So, I'm sure nga there are issues that Feliciano is aware of, but with the request of the vice mayor, I don't know, unsa pagkahay ihang ipuno, no? Or unsa pagka nga detalye ang gustong masayran sa pagbalik sa IATF din his atua. Ma ni Rama, ato sa coaches of the Freeman, I was calling Secretary Roy Shimato, he should come down because the data is not good. He has to come down and General Feliciano has to come down with him. Rama told the Freeman yesterday. He, Shimato, was aghast. He didn't know about it. I was bringing him the statistics. Kaya giringidang statistics ni Vice Mayor Rama, nagtukang si Mato. Ako ni kalibutan si Mato. Government has since warned of the possible surge of COVID-19 cases by New Year if people would insist on gathering during the holidays. As of January 16, data from the Department of Health showed that Cebu City has 570 active cases, the highest recorded number since September 4 of last year. So sa data sa EOC, ang Cebu City has 665 cases, active cases, with a recovery of 5 more patients. Right now, 53 sa 80 ka barangay sa Cebu City have active infection, which means only 27 barangays have zeroed in transmission in the last 14 days. Sa pasahan ako si Cap Dennis, murag nireklamo siya sa EOC, katong ingon na risiko po sa takdan sa Manila. Yes. If you remember, I think that was over the weekend, doon ay gipagawas nga report sa mga balita nga kanang duna kunoy mga barangay nga pareporton tungod kay naapil sila sa top 10, no, with the kanang highest number of COVID cases. Now, a day before ni gawas na maong balita, nakahinumdum lang ko kay kuan man kanang di man kay mi iglagyo aning Denista ba. But nakabantay ko ano na unsa ka din ha. Oy, ngano mang murag kanang kuan gyud kay siya bang ngano man ang ingon ani, what happened? So ningon siya the day before, nakibaw na ko nga nag-problem, nagyaw-yaw siya ba? Because nga no ko nung sa AOC, ipa-reporton ko no siya, wa siya problem magpa-reporton siya kung nagtakdo ang ilahang mga figures. But ang giingnan ko nung ang base nga pa-reporton, na-appeal ko no sa top 10 ang Manila. Dingon siya, nga no laging na-appeal og top 10 nga sa akong nahibawaan, tolora among kaso, o niya, wa pag yung dere ang naadre usara. So, pag diyang gi-verify, giingnan siya nga tracing. When he asked for the names and the locations, walay klaro nga details nga ihatag. So si Dennis, you know, siguro sa ubang mga kapitan, mo diretso lang, okay. But Dennis, being the reporter that he is, nga medyo kutihun ba in that sense, nga detalyado kaayo, he implemented that to his staff nga every day, every morning, persons under monitoring, mga PUM, PUI, there would always be an update. So automatic na siya mga staff nga mungumusta, kumusta naman ka, pila mong kuan. So every morning aware siya, kay naanad na yung staff, bisan last year pa nga, doon nag-updates every morning. They even go there kung needed ba. So from the time nga kanang manggawas ng mga figures, kay baon na siya kung atua ba na,
most of the time masayop because there are two banilads, one in Cebu, one in Mandaue, and sometimes maapil og kwinta ang Mandaue ma-charge ngadto sa Banilad Cebu. So he insisted, and medyo ang akong nadunggan, medyo nisaka sigurong kilay sa taga-EOC kini ingon siya nga di ko mo anha, di ko mo report until such time nga makahatag mong detalye na ako o din mo nanguhang anang trace kay ang amuang records diri tulo ra. And I think that time, the day before that report came out, ningon kunog ka ng pasensya kapana, sipiat di ay kay maoni mauna for whatever reason. No? And then igawas man pagkasunod adlaw kay na nagawas sa balita. And dili ira unta to siya mutingog because his concern was di siya ganahan nga lain paminawan gani on the part of the AOC nga nasayop. But then he had to say something because daghan ng mga, you know, people call you all the time taga Banilad kay makuyawan. Nga nung Tracy, asa ning Tracy, basig na asamua, no? And so he had to issue that statement. Nga, I think he picked up sad at that time sa some newspapers. So, mauna, importante kayo to really get your facts straight. Pasensya na lang, ug ka ng kutikutihon mo. Because di sad na malikayan nga kutikutihon because nasagi ubang mga kapitan, parihaan niya nga mo susi sad yun kung asa ning dapita. One is for the concern sad sa mga tao sa barangay, no, nga mabalaka sad og asa ning dapita og delikado nga mataptan. So, muna, I don't know kung maubasad ni same case with the other barangays. I hope not. I hope nga ang nasipyat katulang sa amua. Kay if that's the case, makuyawan sad ta, maglibog na lang pud noon unya ta ba? Okay, let's go back to the IAEF official. If we have, for example, 60, like 60 daily, ano man dili? Dili, takamaho. Si Gardo Lebelia, ang mayor, si EOC Deputy Overseer, si Garganera. Joel Garganera. Mm-hmm. Si Mike Rama mismo. Vice Mayor. Dili ta kahit pagpangita o paagi nga kita-kita ra. Kinahanglan pag yun mag... Si Mato, kinahanglan yun ang Feliciano. Magpalaban yun. Ang gipamahayag ni Vice Mayor Michael Rama sa iya ang nigawas sa mga reports karon nga matud pa, dili siya mudawat because remember last week, niingon ba itong DOH o si Garganera nga so far, okay ang response or okay pa ang sitwasyon, no? But si Mike Rama, si Vice Mayor Mike Rama niingon nga, ang impunto, doon na kunoy angay kabalakan o kinahanglan kining ma-address because kana kunong maingontang okay ra, di ko na mao, it should never be okay. That's what Rama said, no? Ang iyang gipasabot ng iyang gihimong barometro ni ini is the NOAA complex. Tungod kay karon kuno puno na with 301 asymptomatic patients nga naka-isolate gadto. Ang IC3 kaning dire dapit sa CCTN nga duna kuno yung mga i-accommodate nga mild cases duna nay 21. So mo gigamit nga rason ni Vice Mayor Mike Rama nga sa iyang pagtutok sa tibuok sitwasyon, how can it be okay? My barometer has always been the NOAA. So do you think there is reason, valid ning reason, Sir Manny, kaning imong giingon vis-a-vis you're saying nga unsa di ay nga di ni makaya sa EOC ug sa DOH together? Yes, why? Can that drama call EOC and talk this over or even the mayor lang istoryahan? Unsa ato buhaton nini? Mm-hmm. Do you really have to call the ano man? Si Mato na lang yung kantigo ani. Yung ini, sila lang yung Spilisyano mo yung kantigo. Kamuha lang yung makalimutan. Si Aro sa doon. And we should have learned from that experience, no? If how they did it and probably duplicate what they did before to address the same thing. Ang ako nakita ba nga nung na-solvar dito pag-ayo pa ako ni si Mato, kato mang ipadati ng sak. At ang mga staff ni Paladere, mo dito ay dako kayo na tampo. O katong pag Paladere kuban ng mga doktors, kaya murag na overwhelm na itong mga hospital. Pero kana bang basic health protocols, mamalay, that's tried and tested, na magkapaminos na sa infection, kaya ato ang konsentrate ato ng istriktuhon.
naman, saan na mga ngilingig dyan sa si Marto, si Feliciano? Kung saan na ilang utok, di mo kamaoan na. Sa pride at mga official na may krama, Mayor Labella, si Bulgal Joel Garganera, bigan ka na. Mga na, patahay mo kurantan lang sa kinahanan sa Manawag, sa Manila. Antol lang hinoon mo, minusan na siya nato. Mga probinsyano mo na, wala kalibutan. Pero mag ka nung tawag din sa Cebu. Not only Cebu, but all the provinces. Sino sa Manila, pagka Bisangor o sila sa Kabulakan, na mas mingaw pa dito, kabaw rin ang kan. Pero basta magkita mo dito, eh, ibawa mo kikuha na kay na medical representative ng Tourism Manila. Mm-hmm. Kaya dugay mo ko dito niya ang mga mugirugas ng mga trilo ko na probinsyano ko pala. Provincia, Cebu City, kupunta kayo sa amin. Mas maraming tao sa amin. Sala pa ng mga sasakyan kasi sa inyo doon. Mga hamugiro na sila. Ito ng mga taga-Luzon. Kung nag-iismo kami ng taga-Manila. Yan na mga provinsyano. So, nagtuo sila mga provinsyano yung utok. Kaya pag kita mo sila mga pahibaw sa sila kayo mas utukan pa nila. Usapan mo na sila mo yung po. Okay? Under-under sa uy, sila ganyan ang ngayon patabang nato. Pura, kuan ba? Insulto sa atong kagulingon. I'm sorry. Well, of course, the vice mayor has all these reasons. No? Nakurantan yung tingali kayo siya. And tingali ko siya mutuo sa mga report sa EOC. But EOC, bitaw, pwede naman sila mag-storya, sir, no? Kagamay ra ni Cebu, pwede naman mag-abot, pwede gaya mo mag-zoom, di ba? Di na ito, di pa nakuha pagkayo kay narang-arang naraman tata, pero magugawa sa pinuntang top 5 sa high, sa top 6, tatana sa mga syudad nga, tagko na sa itong mga COVID cases, pero kanina ito, anang hiningin naman na kahit pero do you think, sir, kining pag-ari ni General Feliciano karon unsay mamahimong epekto ka niini? Posible ba kang balikon ning hugta na pod, mag-checkpoint na pod? Kay so far wala bitak kitag nag-checkpoint kaayo. Actually, mga military mga sila, wala sila lain mahibawan kung dili kana ra gyud mga checkpoint. Karang mga pag-parag military nga is-tuod pa kaayo. Huwag mo na atong mga sahak ka na ito. Pero, ano mga doon, kukuhaan ni sila, di na ito kaya? I'm sorry, no, I'm really very sorry. Ay, saludo ko anang si Mato, o ni General Feliciano. But what I'm saying is, can we not take care of this problem? Ano naman, lisod na yun kayo ni? Huwag na ito, no? Hindi na. Pagpadatan ni Donald. Oh, breaks ang takot kaya maitan tala. Oh, balik tarong taon-taon naman sa pipila kapahinim doon. Please stand by. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no. Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule.
Discover the beauty of the Philippines. The country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Parang sa loob sa buong may buntag Pinoy. O kons murag mi kumpisal ko no kining nagpusil, no? Trigger man ni Anhing Attorney Wee. No? Mura o ato lang basahon, no? Usas mga unong kiyakusar sa pagpatay kang Attorney Joey Luis Wee ni kumpisal na siya mo'y nagpusil patay. Apan ang alleged mastermind usa kuno ka military official si Fausto Edgar Benigno Peralta, 55 years old, didakpan sa mga operatiba sa NBI dito sa Cabuyao, Laguna nitong December 10 sa Santuig. Be confirm na siya mo'y nagpusil kang Attorney Wee. Binbiter siya nga nabother siya sa iyong konsensya. Gihamok siya sa konsensya si Peralta, may execute ang 30-page judicial affidavit at tubangan sa NBI investigators. Tubangan siya ni attorneys Jose Glenn Capanas, ako ni Higala, o Mary Grace Casano sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Gitulisoklay kuno siya sa iyong konsensya. Sa kumparayo na nakon. Ang ako ang mong gitaraw din eh. Kay ang iyang ipasanginan, ako na rin padayo. Ang iyang ingon nga si Colonel, tira, si retired Army Colonel Edwin Layese, mo'y may kontrata kanila og 400,000 pesos aron pagpatay kang wi o siyang asawa. Itagaan siya 60,000 na down payment. Apa nagadawat lang siya og net amount nga 40,000 sa Cavite mod kay naka-advance naman siya. Ang remaining balance ihatag da ingat to kanila ni Layese human na pusilan patay ang maong abogado. Ang contract gihimo kinaagi kang John Raymond Suarez ang alleged backup. Ang contact day alleged backup shooter og ni Randy Palparan. Aside from Suarez and Palparan, there were two unidentified, no, na pay duha kawailing mga tao na mitabang kanila during the killing. Charges of murder have already been filed before the regional trial court against Peralta, Suarez, Palparan and three unidentified persons. Si Peralta na ganayon, ang original plan, maong ang pagpatay o appeal sa asawa. Apan sila Yese, mihatag ka ni last minute instruction na ayaw lang din i-appeal ang asawa. Wasa yung hibaw nga, no? Apan, wasa siya hibaw kung siya motibo pagpatay nila Yese kang Attorney Wee. Sabi lang po, marami daw atraso. At maldito daw po, basta ang utos ni Colonel Layese ay siguraduhin na patay si Attorney Wee. Hindi bali maraming bala, basta siguradong patay suma si Peralta. Unya, di kay kanarali ay, kanto sa dieng pagpusil kang Attorney Gupana. Si Peralta na ganayon na dili kanto ilang unang transaksyon uban kang Layese. Kay mi-admitir sa siya nga katong pagpusil wa inon nasalbar hinon si Attorney James Joseph Gupana na itong Oktobre 2002 sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City. Ihatagan sa kuno sila 150,000 sa pagpatay unta kang Gupana. Apan i-survive siya sa ambush. Okay, ang NBI ningon na ilan ang naanas ilang jurisdiction. Nadakpan na nila si Layese. Mm-hmm. I-presentar ka ron, di ba? Di ba, ugod na po yun. Sulban na. O di ba, kanang doon ay krimen, pananglitan. Doon ay gipusil. Mangita rin kung, mangita na rin kung unsa kay motibo. Pananglitan, doon ay gipusil. Ingon nga,
ako ang drug lord mo na. Yung harle akong una-una. It's either mga tirugyanan sa balaod or diba ang iyang ka ang iyang karang ka-rival sa negosyo sa illegal na drugas. Karon, unsa may motibo nila yesi pagpatay kang wi. Wa magani sila kebao. Mm-hmm. Unya, gupana, abogado gihapon, si Layese gihapon mo nagsugo. I don't know if this has something to do with the previous positions of Layese. Tungod kay gibutyag sa National Bureau of Investigation nga si Layese, retiradong sakop sa Philippine Army nga dunay ranggong Lieutenant Colonel. Nigraduar gina sa Philippine Military Academy ni atong 1994 ug kanhi Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency CONPIDEA sa Region 6. Gitaktak kini sa serbisyo ni atong 2012 sa Civil Service Commission for lack of eligibility. I don't know if masubay siguro ni sa ngadto-ngadto kung doon na ba'y mga kaso nga gihandle kining maong mga abogado nga gi ang usa patay gyud ang usa nakalingkawas sa mong ambush ngadto ni ining Layese no or sa mga posisyon nga iyang gihuptan o baka nga may resulta sab sa iyang pagkataktak. I don't know. I think the NBI will be looking into that as well. Yeah, muna nga akong ingon nga unsa may motibo now PDEA siya kanito, wala man siya matang-tang tungkol sa kasalaod ko. Sa tang-tang naman siya, kaya hindi siya qualified. Kuwang siya civil service eligibility. So, that means, nga, wala, tingal siya isa, nahibawaan na nga hindi siya eligible. Muna nga natang-tang siya. Karon, unsa may kaso, sa mga kaso ni Wi, tanawon dito, doon na ba'y kaso nga na-involve si Layese? Kay kunwa gani, apil na, kang Gupana, kuna abay kaso si Layese na si Gupana maoy abogado spikas sa nagkisa o whatever. Kay ugwa gani, makaduda ko kun, I'm very sorry, makaduda ko na kini si Layese, middle man lang mini. Doon na lang yung sugo niya o na kay grupo niya, ipapatay itong kwanbi kay wag mo gusto ato, away mo anak, o, kay kwarta o. O, pangwarta lang sana niya, tingali, tagaan ng 500,000, tagaan na, muhatar siya 200, ito na, siya 300 niya yahara. Kay, motibo, tanaw na yun, kining kang Gupana o kang Layese, tanaw na ito kung sa involvement ni Layese sa mga kaso ng ilang gihandol. Kung wa gani, murag, nagduda ta nga, sinugo na sana siya, middleman na sana siya, mula na sana siya, kontak, nabidaghan yun anak ko. Nabidaghan yun anak. Doon ako'y nahibawaan ka na ito, nga, akong amigo, nga, ang iyang Pajero, Prado day, ang iyang Prado, gi buak ng samin. There is white gold, parking area white gold. Niya, gikuha ang iyang checkbook. Gung sa patong uban dito. Sumbong siya, istor-istor yami. Pagkahuman, after mga 3 days, patay. Niya, moto day, kuhan kayo, moto'y mangtas kayo na nun ana ang iyang kalaki. So, kinsa may nagguan. Oh, doon ay nagpatunga nga ako'y papatayan nabi. Kaya lang ko anebe kay naatay amigo. Tingali yun ana lang, no? I mean, di lang ko ka-kuan kay muna ako nagigingon ko ang sina o pangyayitag doon ingon na yun. Ingon na ikaw, unsa may motibo. So, tanawon, ang unang tanawon na yun, ang mga kaso nila ni Gupana, ug ni Wi, kung doon na ba'y kaso si Layese nga na-involve sila si Wi on one hand and si Gupana on the other. Kay kunwa, awa, paano na siya? Well, I'm sure the NBI is already looking at the previous cases, no? Because Layese also has, being his former PIDEA regional director, they said na malikayan nga doon na sa mga controversial nga mga
instances no na siya yung mga by-bust nga di mo tuo ang other party nga legitimate ba to, so di na malikayan. And of course no, you cannot help when you're a lawyer for the Philippines, dili man na mahitabo nga manglaban ka diri lang sa Sugbo, posibleng maabot ka sa ubang mga dapit. So dako kaayo na siya og posibilidad no nga dunay mga kaso nga na-handle and whatever, the suspect nga ni kumpisal ingon gani nga katukunong sa usa ka abogado kang gupana was personal grudge. As to why that remains to be seen no, magatang taon niya sa duga nga maotingkayan ni ining mga sakop sa National Bureau of Investigation. Kay katuganing iyahang pagkataktak lang ni antong tuig 2012, he was removed from office 3 months after he assumed the post in September 7, 2012. Now remember, his assignment was Western Visayas. Di kayo tantong layo diri, no? But medyo misteryoso to nga time nga nung gipulihan siya sa pwesto and to the grounds of the relief. Kaya ang tubag ko no, naara ko no sa ilahang central office. Pero doon na may mga musulti sources from within PIDEA who request anonymity from the writers. Article said, posible ko no nga katong sa civil service qualification. So, nga naman, tanawo no na, no? Kaya, naman na sila yung time nga ihatag pod unta. Pero kining asawa ko no ni Layese was a city councilor for Pasi City, no? I don't know where this is. Anya, ni Pasi City. I don't know what area ni Dapita, no? Pero si Layese mo ni Puli ni PIDEA 6 Regional Director Yogi Filimon Ruiz. Na remember si Ruiz gikan sad ni dinhi. Taliwa sab ni sa mga tabi-tabi matud pa nga usa ka powerful political clan was behind also the transfer from ARMM to Western Visayas. So I don't know kung is this about work, is this about drugs, considering PIDEA siya, drug cases. Really don't know, magatang taan ni basig karong hapon do na nay mga tubag ang atong mga pangutana gikan sa I think karon no, murag ipresentar to siya sa NBI karong adlawa. Okay, atong pabutong ko. Yes. Unya, wanam tay oras di ay ato ipadang at ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong o kinabuhi. Ginawa mo ay tinugdanan sa tanang mga mayong butan. Busa na kayong yun kita nga kung wang gino, wag kayong mahimong nga mayong nga antap. Dili yun mayong ibuwag sa tao ang iyang kaugalingon sa Ginoo kay ang paghimo nini delikado ang imong kinabuhi. Ang saka kung walay punuan, dili yun magkapamuna. Kay anhaman makuha sa tanang niyang gikinanglan ang sana sa kunwan. Iyon sa dini ang kalimigitan sa tao sa Ginoo kaysa panultihon 3:5 at 16 na gingaman. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing ayaw giyot pagsalig sa imong kalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong buhaton o tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Kinanglan nga bugos sa tibok natong kasing-kasing atong ihatag ang pagsalig sa Ginoo. Siya ang atong magbubuhat, usa siya ang nasayon kung unsay mayon natong buhat. Mga iksoon, mga pinangpulong na nagkatagugiya sa atong kinabuhi. Pagambok kita. Nagitong amahan, pinagi si mong pulong na mugna ang tanang butang din sa kalibutan. Bukha ang among mga mata sa kamaturan. Naway ka puslanan ang among mga kinabuhi kung wala ka. Pusay hatag ka na kini kanimo. Imo kami, buhata ang imong kabubuton. Amen. At sa mga sana sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang
kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Pero sa di pa kung magpasalamat ato dining ihatag, kamuna na ito nahatag ganina, Sir Manny. Update sa ato ang DOH Central Visayas nga case bulletin number 213 dated January 17. Ang Cebu City nakatala og 44 kabagong mga kaso sa COVID-19 kagahapon. Maong niabot na og 613 o 613 ang total number of active cases for Cebu City alone. Sa Lapu-Lapu, tulo ang napuno, 84 ka-active cases. Siam sa Mandaue, 109 active cases. 0 for the province of Bohol, 11 active cases. 16 kabagong kaso sa Cebu province, na dunay 342 active cases. 7 sa Negros Oriental, nga dunay 630 active cases. 0 for Siquijor, nga dunay 3 ka-active cases. Overall, 79 new cases for the entire Central Visayas, 44 of which are from Cebu City. Mga pasalamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, o dire sa Studio C, Ferdy. At ang itong mga balita karong utos, mga balita sa alas 12, humaninit Santos ng Misa nga manukad sa CCTN, Holy Family Oratory. Unyang hapon, paghigmata, uban ni Tatay Dodong Limchua o kaubanan o karong alas 5 sab sa hapon. At mga balita sa Sairi 47. Ako si Malu Inokando Tabar. Ako sa Manny De Los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.